ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa manimo kini pagbuhat. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna ug higugmaa ang imong isig katao ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya ug mao nga nangutana siya kang Jesus, kinsa ba di ay ang akong isig katao? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jerico ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog ug gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita ug miduol siya ug mitan-aw sa tao ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana, nahiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tao naluoy siya. Miduol siya kaniya o gibubuan niya lana og bino ang iyang mga samad o gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, galma siya o ginigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig katao sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busalakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung makakita mo atong isig ka Pilipino nga nagsigig suyop og shabu o nagsigig suyop og rugby, niya gasigi na laglakaw-lakaw na asdaplisdan, maglingkod-lingkod ug maghigda. Unsa inyong bation, mahadlok o maluoy? Sige, tubag. Mahadlok o maluoy? O mahadlok mo, liwat mo atong pari o kadtong libita, ngawa mo tabang ni agi raspikas daplin. Nilihay ba? Wa man sad siya masuko, wa sad maglagot, pero nilihay. Kita kusog kay taaning mulihay. Kanabitang mo mutipas sa laing daan
niya maghimo dayon tag excuses. Gadali manggod ko, naapa manggod ko schedule. Di ba? Mao man nga ako sa dinhi, ingon man ko, pader di ako napa ko schedule. Mao man excuse na mo mga pare. Day off ron ako ay sa kog tanduga. Wa sa schedule kay day off ron ako. Sakto na dili. Sakto kay unsa ang pagpahuway sa pare. Ba? Kapoy kay ko, daghang kong schedule, daghang kong misa gahapon, kinahanglan mo rest ko karon ay kog tanduga. Sakto dili. Sakto, nganong di man mo moingong di sakto? Sakto ra. Pero kung gusto tang moadtog langit, nga maoy gipangutana diri sa magtutudlo sa balaod, kung gusto tang moadtog langit, kinahanglan kalimtan nato ang atong personal schedule, atong unahon ang panginahanglan sa atong isig katao. Maunay makapalangit. Nya kinsa man ang atong isig katao, kanang gitulisan. Gitulis ba? Nya gibiyaan nga himatyon. Kanang mga nagsuyop og rugby, kanana ang nagsuyop og syabo, nya namaligyag syabo. Mura sa na sila gitulisan. Wa naman sila magamit. Wa na rugby na lang. Syabo na lang ilang magamit. Way nagtudlo nilag maayong pamatasan kay ang ilas ang ginikanan, utros ang gitulisan. Kinsa may tulisan dinis kalibutan? Ang yawa ug ang mga disipulo sa yawa. Kinsa man ning disipulo sa yawa, kanang gasigig pakasa. Labi na gyud aning sala sa pagpangawat ug kaning korupsyon. Kasagaran ang atong gitahod og maayo kanang naglingkod og dagko nga mga posisyon. Kasagaran sa ana nila mga tulisan. Bitaw. Di mo to? Mao na. Mahimo kang tulisan basta magsigi na kag yaka anang imong bahandi. Kana bang gusto kang magtungtong og trono nga bulawan? Gusto kang maghakop og kwarta nga binilyon. Mahimo jud kang tulisan mo na dinhis kalibutan porting daghanang tulisan. Nya ang ilang gitulisan ang mga kabus. Hastagong budget para sa pandemic, tulison pa gyud. Hastang budget para sa education, tulison. Hastang budget kuno para sa dugo, tulison. Ang budget para pag-ayos mga balay kay naigos, Yolanda o uban pang mga kalamidad, tulison gyapon. Hastang budget sa mga Girl Scout o Boy Scout, tulison gyapon. Hastang budget para sa mga maestra, ipa 5-6 pa. Daghang tulisan. Hastang budget para sa mga parokyano, tulison sa gawali. Isuod sa bulsa. Unya unsa may resulta? Usa ka tawo manulis og tag 1 billion, mutulis og tag 2 billion gikan sa katawhan. Pila ka buok ang mag-antos nga murag nagluyana, wa nay mahimo. Mao pagi atong kulatahon kun mangawat, naningkamot na yung taog pangawat aron lang gyud makakaon. Kay di ay nagsigig lingkod sa ilang mga lingkuranan, gasigig kaon, gasigig pagyug pangawat. Wa ta kakita ani usahay. No. Lagot tas kawatan, lagot tas mga manuyopay, lagot ta anang nagrugby, pero wa ta kahibaw nga ang ilan ang kinabuhi gitulis sa mga buangon aning kalibutan. No na siya. Giyon sa pagsulbad ni St. Francis, iyang gibiyaan ang iyang kwarta. Dili to tinulis ang iyang kwarta. Hinaguan to nila sa ilang pamilya, sa ilang pagbinuutan o sa ilang pagnegosyo. Gibiyaan ni St. Francis ang dakong bahandi aron ipakita niya
nga dili ang akong kaugalingon mo'y akong hunahunaon kung dili ang mga gitulisan. Mao sa nay nahimo diri sa kadtong Samarianhon. Doon na siya'y panaw, negosyante tingali ni siya. Di niya kadugo ang gitulis. Unsa may ang gibuhat, mihunong siya, giatiman niya, gidapagid niya dito sa balay abutanan, iya pagid ditong giatiman, hangtod mura nagmaoki na, una pa niya gibiyaan, gibinlan pagid niya caretaker nga iyang gisuhulan. In short, nigasto siya, mihago siya, ug iyang giputol ang iyang plano para siyang kaugalingon. Kamo, musunod mo ani? Ha? Musunod mo? Unsa maro inyong gihunahuna? Sige, lingian na imong tupad. Imong tupad ba? Lingi asa? Tanawag na ba kay tupad? Niya pangutan Ingna, naghunahuna ka nako? Ingna, naghunahuna karon nako? Ala siya ba? Kay usahay ra ba ang bana ang gihunahuna ang iyang kaugalingon, di jud kahunahuna siyang asawa. Ang asawa sad sige lang hunahuna siyang kaugalingon, di gyud kahunahuna sa iyang bana. Ang mga ginikanan ang ila ra gyud kaugalingon may ginahuna, di gyud kahunahuna sa ilang mga anak. Natakdan sa mga anak ang ila ra gyud kaugalingon may ginahuna, wa gyud maghunahuna sa ilang ginikanan. Ang pari ang iyar yung kaugalingon ang gihunahuna, wa gyud maghunahuna sa mga parishioners. Ang parishioners, ang ilar sang kaugalingon gihunahuna nga pamisahon gyud ang pari, di gyud kahunahuna nga kinahanglang muhug sa kagkulikta para sa taos pari. Munang pasalamat kay daghan ang mga taong naningkamot nga muhuna-huna sa iyang isig katao. Nagkinahanglan ta og budget para sa kapilinha di Fatima nga mga 29 million 500 niya atong gi-divide into 29,500 slots as of Saturday sugod atong August 8 niya gi-close naman ni nato pagka Saturday. So as of Saturday nga record, naka-record na tag 30,504 slots. Not no? Mga 8,000 katao ang nag-contribute niini. Gikan sa nag-contribute og 3,000 slots na ay 1,000 slots usara ni katao na ay daghan nga tag 100 slots na ay tag 50 slots na asay tag 20, 10, 5 hangtod gyud 1 slot. Mga 8,000 katao ang nagpakabana karon secured na, pero padayon patan nga sigig kwintada karong Miyerkules pohon October 6 akong i-final ang pag-report pila gyud ang nahalin para sa kapilinha. Ana nya karon nagpakiluoy na punta para na ni sa atong parokya, para sa atong pista. Maligya na puntag slots kay naatay i-celebrate nga pista karong October 16 para sa Birhen sa Santo Rosario. Nya naapagid tay dedication aning simbahan inig ikatulong adlaw sa atong pista October 9 karong Sabado. Nagkinahanglan tag mga 2 million nga budget. Motong akong gi-announce kagahapon na anasad tay slots nagitaytula natog Mother Mary's Consoling Graces or MMCG. Close naman tong MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance para sa kapilinha, kanina sang MMCG. Ano nga man mo malipay nga ako nang i-announce? Niya gi-announce na ko gahapon tag 500 per slot. Niya kinahanglan tag 4,000 slots aron mahimo siyang 2 million. No? Sa 4,000 slots gahapon
nanatay halin. Lipay kay ko. Pilay halin? 39 slots. Oh, di ba? Nindot na kayo. Wagwa pagi usa dinhing nakapalitan. Oy, pamalit mo karong adlaw kay Coto Branis Pizza 15 up to October 15. Inaot untang mahurot na ni, no? Tag 500 per slot, 4,000 slots. Unya kinsa may atong hatagan ani? Ang atong hatagan una ang mga pari nga mo celebrate sa misa ug mo kon-celebrate. Ikaduha, ang atong mga mo serve sa simbahan, atong tagaan silag pack meals para sa nobinaryo. Ikatulo, ang atong mga kabus nga kaigsuunan dinhi sa atong parokya, tagaan nato silag mga bugas o mga dilata. Nya karong panahon na kay pista man, imbis nga sa una tag 1,000 ra ka pamilya atong tagaan, karon himuon natong 2,000 ka mga poor families. Di ba? Dubliho na to. Hatag yun mo sa kuan. Pagpakabana mo, aron mo malangit. Kay ang pagpakalangit di ay kanang magpakabana tas atong silingan. Di ta magpunay hunahuna sa atong kaugalingon. Pero sultihan ta mo, kining 8,000 ka mga tao nga midonate sa kapilinha, why usa nila nga mi-text nako nga human kog donate pader 14 akong mahay. Wa gyud bisag usa. Ug naa may mo text nako, text na mo. Wa gyud. Bisag unsa ka lisod, bisag unsa ka pobre, bisag unsa ka gamay og kadako sa ilang gidonate, ang sagad yun i-text, Pader lipay kay kung nakaabot pag yun kus deadline, lipay kay ko Pader nga nakatampo ko aning kapilinha, ako ginang kinitaan sa akong pagpanglabada Pader, akong gitigom-tigom sa akong pagpanindag isda, sa akong pagdrive og habal-habal, sa akong pagdrive og taxi, sa akong pagpamid, ako nang gitigom-tigom Pader, porti ginakong lipaya karon. Nasa inihatag natog kaupat. Primero niyang gihatag, tulo ka slot. Sunod, nahimong unom. Nadugay, nahimong napo. Nadugay, nahimong 15. Na kung anong gaana man nag-increase, ingin siya, nag-ana man sa kadako akong kalipay, Pader. Kada nako hatag, first time pa man ni Pader, nga nakasugod kong panghatag. Ana siya, karon Pader, mura man kong naadik. Nako, diyan na sa ikuan, MMCG. Dako-dakuan na po ni. Ana ba? Amo di tuman magkato siya. Basi muhatag na po siya ning kaunom. Mura kuno siya naadik. Mao na nga unsa may punto ni ani? Sama ni St. Francis of Assisi, pag human niyag biya sa iyang dako kay katigayunan, nya iyang gialagad ngadto sa mga kabos, labi na gyud mga makililimos, ug mipuyo pagid siya tipon sa mga makililimos. Gibati niya ang tumang katagbawan nga malinaw na gyud kay siya, bisag daghan kay siya kasakit, bisag maghigda na lang siya sako, way higdaanan, mauwanan, mainitan, lipay ug malinawon kay siya. Mo nang nakakompose siya kanta, "Make me a channel of your peace." Ang iyang ampo sa Ginoo dilingon, "Give me peace, give me happiness." Dili na namo yang giampos Ginoo. Unsa man yang giampo? Make me a channel of your peace. Gusto ko nga ako maoy magsigig paambit og kalinaw, gugma, kalipay, pagsabot, pagpasaylo, pagdawat ug pagpakamatay para sa akong isig katao. Mao na yang giampo. Nay asawa ron akong dili akong asawa ha. Nay asawa ba nga lain man to pagkasulti, hapit man masipyat mo. Na ay asawa ba nga nag-text nako, Pader unsaon ko mangini akong bana, dili paigo nga 40 niyang pangabit, sukad pa pagkabinyo namo karon mga 25 na may katuig, sige lang yapon siyang pangabit. Karon Pader ni grabe na gyud, manapat naman siya nako. Purti gid na kong ampo Pader nga mausab ning akong bana, purti na kong sakripisyo aron mausab ni akong bana, wa mausab Pader ni grabe na noon. Pader palihog tambagi taon ko magpaabot gyud ko sa imong text, munang wa dayon ko manaog karon akong gidali-dalig text kay basin unya ba og malain ang utok ato. Ang una gid akong gi-advise ingon ko mao ni ang number 1
ayaw gyud pagampo nga mausab ang imong bana. Ayaw pagampo ana. Pagampo hinuon nga dili ka mausab sa imong paghigugma, pag-alagad ug pagpakamatay para sa imong bana. Goodbye. No, dito na og ko diri. Ako patong sumpayan igsakan ako. Mao lang sa toy una na kong gi-advise nya atong iampo kani mga tao bitaw nga magsigig ampo nga mausab ang iyang isig katawo para malipay siya. Ayaw. Pag-ampo hinuon nga ang imong kalipay, imong ikapaambit aning tao nga wa gyud ka di gyud ka maong muhatag nimo kalipay. Mao na siya. Dinhi bitaw kani ato mga project dinhi. Kita ra may nag-project nga di gyud muhangyo sa mo trabaho. Kanisang ato mga yuta dinhi gipamalit, di man jud ko muhangyo. Inigingon ako pila may presyo, mao ni pader. Lipay ka ana, lipay na pader. O ka na. Ug di ka malipay, pun ana tog jutay. Ngano man kay niingon si Kristo, mianhi kos kalibutan aron paghatag og maayong balita ngadtos mga kabus, ngadtos mga nagkinahanglan, maayong balita. Kung imong hangyoon ang iyang presyo, maayo pa ng balita. Tubag dili. Lagi na. Huwag imong hangyoon, di na maayong balita. Oy. Oh. Hatag, unsay na. Ikaw pa dir, mahutdan ka, wala kay ginansya. Ayaw lagi paghunahon na sa imong kaugalingon, ang kalipay sa imong isig katao. Unyaro ko nang imong bana na namparos nimo. Pangutang na siya, lipay ka ni dong. Siya, kalipay ni na kung adimala ka. Ika, di pa'y pikas dong, di pa'y pikas aping. Ako ra gyud kang lipayon kay wa jud koy laing tubong ang paglipay nimo bisan ang akong kasakit kun mahimo nimong kalipay. I am willing to give it to you until I die. Di ba nindot nga hugot no? Tanawa si Kristo sa iyang gisulti nato. Mao na iyang gisulti nga wa lang niya matranslate aning akong gisulti karon. Mo na gisulti ni Kristo. Kalipay ninyo nga ludan akong naw? Sige, luwa. Kalipay ninyo nga laruton nyo akong bungot? Sige, larot. Kalipay ninyo inyo kong kulatahon, tamparoson? Inyo kong latoson? Sige, latos. Matod pa niya, gipatara ran ako akong lawas. Inyo kong purong-purungag tunok, nya inyo pag yung sige hapak ang akong okay kayo. Inyo kong papasanog cross, nya ikadagman ako, patid-patiran pag yung ninyo. Okay ra gyud kayo. Nya pag-abot dito sa bukid sa Golgota, inyo dayon kong padupahon, nya niko narbot akong buktod kay gasigi kog ana din amanon matulid kay perti namang pagkabikuga, gibunlot pag ganyan kuto-kuto akong bukog. Sige, okay ra kayo. Nya inyong gilansang akong kamot, pigsot in taong dugo diri sa akong kamot, mo pay naginuto na kay hurot-hurot na, inyo pag yung gitiwas. Okay ra gyud. Nya pagka alas 3, patay na ko, gidugsak pag yun ninyo akong kilid, kay nangita pag yun mong dugo o tubig, ako pag yung gipabaha, okay ra yun. Nindog tayo. Mga igsuon, si Kristo mao ang matuod nga kahayag ug manluluwas sa kalibutan. Uban sa pangama ni San Francisco de Assisi, muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa santos nga simbahang Katoliko, nga sa kanunay mudawat siya kanila nga nangita og kalinaw ug kamatuoran, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nasod nga gihulga sa gubat, ug mga katalagman nga ang ilang mga pangulo maningkamot pagkabot sa tiunay nga kalinaw ug kahiusa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kalag ni adtong mga nangamatay, nga ang kahayag nga walay pagkapalong mudan-ag kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, patalinghogi ang mga pag-ampo sa imong katawhan, diha sa pangama ni San Francisco de Assisi, dawata ang among mahigugmaong pangamuyo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.